Tawa, di ko kibaw kung sa'yo akong isulti ninyo. Pero kay niya naman ko sa Davao, iinanta mo, wala ko, kita mo sa akong balay. Ako rin presidente nga ni uli, nga walay balay sa Manila. Ang uban magbalay yun. Ako, wa ko'y, di na, pwede god, og tuyoon, og pugson yun, pero mapasubo ang kwarta nga akong gihipos, para sa akong katiguangon. Kahibaw ko, kay maabot ko mga 89, di ako kibaw, hantod kanus ako. Muna nga, problema po na, o nga buhi ko mga 10 years, may stretch pa na ako, mainat pa na ako. 20 years, wala na ko'y kwarta. Ang ako ng anak mubahog sa akong baog lugaw o medisina. Ngunang akong, wala ko'y balay, bago kita mo na ako sa Dunya, Teachers Village man na, para mo na sa mga maestrang housing. Overtime, mga matay na, mga anak, muna lain-lain nagpurma. Pero ang akong balay, original gina, dungagan ko lang og second floor ng kwarto para ako pagpanganak ni Hemas Kitty. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.